Buntag sa tanan, maayong udto, maayong gabi, alang sa tibok kalibutan. Kaninyong kapaglaom Jerry Like mga pagiguban kaninyong hitakna sa kahaponon, kabuntagon kaudtohon, pindi sa inyong pagpamati diha. Mga kaigsunan ng atong pasalamatan ng Ginoo nga diin gitagaan tanya og panahon no, alang sa pagpamalandong. Pinagi na yung balaang kasulatan atong matun-an ang balaang kasulatan para sa pagpanganda mga kaigsunan, no? Unahon na to pag tuon dire igsoon kining gitawag og sign in the world. Signs in world. Sa to pa timailhan, mga timailhan sa katapusan sa kalibutan. Wala di atong tun-an igsoon. Mateo 24:36 atong basahon ha. Sige ingon diri sa Mateo 24:36. 36. Apan may tungod sa maong mga adlaw, ug takna walay usa nga nasayod bisan pa ang malunda sa langit bisan pang anak gawa sa amahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Way nasayod igsoon. Yan man nga gitugot mas Ginoo nga walay nasayod. Tungod kay ang gustos Ginoo igsoon. Ang gustos Ginoo nga ikaw ako mangandam. Kitang tanan mangandam sa pagbalik sa atong Ginoo. Mangandam ta igsoon. Karon unsa pa? Mateo 24:38 ni adre 3 hantod sa 8. Og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra og na nagingon, tug-ani kami kanus aman kini mahitabo og unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kapanahonan. Versikulo 4. Huwag kanila mitubag si Jesus nga nagingon, magbantay kamo karon nga walay magapasalaag kaninyo. Versikulo 5. Kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan, ug managingon ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang pasalaagon. Versikulo 6. Ug nakadungog kamog mga gubat ug mga gutom. May tungod sa mga gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan sa di pa kini maong katapusan. Versikulo 7. Kay managagubat ang mga nasod batok sa nasod, ug ang gingarian batok sa gingarian, ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa naglain-laing mga dapit. Versikulo 8. Kining tanan mao lamang sinugdanan sa maong kasakitan. Mga kaigsunan, giklaro ng daas Biblia, wa pa mahitabo apan gisulti nas Biblia. Nya unsa man, walay nasayod o walay nasayod nga mga tao sa kalibutan sa iyang pag-anhi. Pero nasayran nato nga siya mobalik. Wa lang ta mahibalo unsang orasa, unsang adlaw, unsang tuiga. Unya, sa panahon sa mga apostol, nangutana ang mga apostoles, Ginoo, matupad sa versikulo 3. Ingon din nga, giduol siya sa mga tinun-an, nga sila ra og na nagingon, tug-ani kami Ginoo kanus aman kini mahitabo. Sadya ningon ang Ginoo nga mubalik siya na mga timelan. Unsa man ni Ginoo, unsa man gyud imong pag-anhi, unsa man ang mga panghitabo sa kalibutan, gutom, gubat, kamatay, linog, katalagman sa kalibutan. Bueno mga kaigsunan, salamat kayo nga sa inyong pagpakiguban diri sa atong tulumanon paguting kay sa kamatuoran. Ug atong ipangumusta ang tanan nato nga mga suking tagpaminaw nga naminaw bisan asa mga kaigsunan.
bisan tuas mga lagyo kaayong kanasuran apan nagapakig-uban gihapon kanato, no? Orag nagkagamay gyud ang kalibutan tungod sa kahaytik sa atong panahon karon. Oh, high-tech na kaayo mga kaigsuonan. Mo na nga dili kita ingon nga magpabaya nining kalibutan na isip-isip pud ta mga kaigsuonan, no? Kaya unsay atong buhaton nga makapangandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Kay mao naman ni ang giingon sa Daniel 12:4, no? Nga muuswag ang kahibalo sa tao. O, muswag ang kahibalo sa tao. Muna ikaw ug ako higala mangandam nining katapusang mga adlaw. Sumala sa Mateo 24:44, ang Ginoo mo anhi mubalik siya sa takna nga wala nato dahuma. Kumusta higala? Nagdahom ka ba nga mubalik siya? Wala. Ang mga tao karon wala magpakabana nga mubalik ang Ginoo. Muna nga ikaw ug ako kinahanglan nga mangandam kita mga kaigsunan. Thank you very much. O ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.